Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis o katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa impyerno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alagad. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipon, ang pagkamatngon, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Ug nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmata o paglingon, kay nakita ko ikaw nga dili pa hingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, Spinner Nelson Tandano, Technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Laong nga naghinuktok si Serafim. Human niya mapaong ang dakong daog. Ugo niya may gisulti siya namong tanan. Iya kaming gipaandam. O niya migawa siya sa langob ug nagsigi og hangad sa kalangitan. Murag may gipaminaw. Niya ding higayuna ang pundok sa taga-impierno nagdungan og paingon sa among nahimutangan. May nagsubay sa yuta ug sila si Lucero nagsakay og sakyanan sa kahanginan. Wa makapaabot si Lucero nga mutupa ang ilang gisakyan. Bisan taas pa ang helikopter, miambak si Lucero ug nagdibal sa mga buto-buto ang nagkalain-laing armas. Apan wa nami sa langob. Dito kami sa layo-layo ug jutay sa langob. Dihang muhinay-hinay na unta kami biya. Mikaging na lang kami sa among nahimutangan. Papa Nazario. Namingaw na. Nabahog sila kay wala sila makita dito sa langob. Muhinay na kitag biya din eh. Dili paluwas para nato kining dapita. Tingna sila. Muhinay kitag biya. Tana mo! Krisula, may kalitog hayag ang palibot. Hoy, Bagyo! Hoy, Bagyo! Papa Nazario! Mga sakop sila ni Lucero! Malulong langit. Papa Nazario, dili ko makadakan. Wa pa mamayo sa bansa ako. Sa kung paagi po sila Lucero. Krisula, Ayaw ikaw kami ninyong patya! ako makakita ni Serafin. Ano kung kaayo bisan ang usa ka kinabuhi sa magtotoo sa langit? Kung mapatayin ang mga impernyoanon, mao nga, way managa nato bisan usa! Way managa nato! Hain ang gila ninyong agaw nga sinusirom! Kung ako mao yung tuyo ni ako! Ako mao'y kuhaan ninyo! Labot, ari! Labot! Gusto mo lumabas akong sirbiyerno! Krisula, Baka ko di mailhas kong agtang! O sakong kamot! Sakop eh! Dili ako sa langit! Mupasakop na ko sa impyerno! Hindi sila si Crisol ang angan pansyon! Huyang ready ka ang gipakita mong kusog o kaisog. Bakak ang gipakita mo pagtuo sa langit. Ay, si Serafim! Natuman ang gusto mo mahitabo. Ayo-ayo sa imong pagpadong sa impyerno. Tugan ninyo ko na si Serafim. Ay, si Serafim. Husto na! Ayaw na ninyo kilapti ang ako mga kauban. Kuha ako ninyo! Crisola! Baste. Dili ikaw ang tuyo ni mga tawhana. Labaw nang dili ikaw ang tuyo ni Lucirong. Kung kinsay naibaw ninyo kunain si Serafim, palihog. Itugan ninyo. Kay nakasiguro ko nga dili kita nilapat yun. Wa sila'y mga kasing-kasing ug wa sila'y kaluoy. Giunsa ni pagsiguro nga dili sila mo patay og magtotoo sa langit. Nabuang ka ba, Sinula? Ni ay mahayong higayon para ninyo. Ni ay higayon nga dili lang para ninyo, kundi dili higayon nga mabuhi kitang tanan. Hilom! Hilom, Baste! Ikaw mao'y nabuang! Serafim! Kung tinuod kang nagpasakit na mo nga magtotoo sa langit, gawas sa imong gitaguan. Ayaw kami among. Itugyan na ang imong kaugalingon. Aron dili kami apil patay, Serafim! Gordo! Hilom! Lucirom! Kitagsa-tagsa og tan-aw ang nakita namo mga kauban ni Serafim. Pero wa diri si Serafim. Naglangay-langay mo! Patiya sila! Lucirom! Patiya sila! Oh, Lucirom! Ipapatay silang tanan ni Lucirom. Pagtunga tag patay aning mga kauban ni Serafim. Higa! Jerome, Giuro na nagpatay ni Gordo mga kauban ni Serafim. Patay na silang mga kauban ni Serafim. Nahilom na, Lucirom. Tawga si Gordo. Serafim, Gipaandalan akong daan ang sakyanan nga tuwa sa ubos. Magdali mo, apan magmatnyo ng tanan. Serafim, imo silang nahurot og patay. Salamat, Serafim. Salamat nga gilawas mo kami. Gordo! Tingog karon sa ilang kauban. Gordo! Lihok na mo. Sige na, tala mo, tala mo. Tala mo. Tala mo. Driver ang nag-andar ng daan nga sakyan nga tuwa sa ubos, Baste. Oh, oh, Serafim. Pero ikaw, Serafim. Lihok na mo, Baste. Ako rin mahibaw sa kong kaugalingon. Gordo! Ayaw, ayaw, Serafim. Wa ka ba'y nasabdan? Wa kay touch sa bisang gamay. Wa ka usab ikaw iga. Kay usa ka sa hatagan akong gigayon nga mapakwit nimo ang pagsalikway nimo sa langit. Silo-silom gini! Tumbaga silo-silom. Gordo! Matanaw niya. Gordo! Luwason ko una kining gamay pundok sa magtotoo sa langit. Human niya ani. Dili na ko niya mister ng pangitaon pa. Ako na'y mangita niya. Doon lang sa inyo na imutangan, Gordo. Huwat mo niya! Ay mo, Gordo! Huwag ka rin kataganan pa, Serafin! Karin kayo kami! Niya na sila sila! Karon na lang! Ayaw na pagdagan pa! Ayaw na pagtalaw pa! Saksihan na mo kung kinsa'y mamatay ninyong duha ni Lucerong! Hain mo, Gordo! Jeremy Lucerong! Diya si Serafin! Nakanugog mo ni Gordo! Ayaw ninyo ilabti si Serafim. Alag siya ni Lucirum. Gordo! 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 Pero sa ipasabutan eh. Nakuya pa si Gordo. Oh. Si Gordo rin ay biling buhi. Sa ato pa Lucirum. Ang mga buto-buto ganiha. Daan akong nagduda tungod kay usara ka klase nga armas ang nabati atong mibuto. Sa ato pa. Nakabintaha na sab si Serafim. Wa pa sila magkabalayo. Ang ato mo sa kinan. Nga to boss. Dali! Aduan ninyo! Dali ba? Liyo, Kelbo! Kung kini si Gordo. Sama nimo. Gikinahanglan ko sab siya nikom. Pagbabilo na siyang buhi, ikarga siya sa helicopter. Mapa si Serafim. Nadugay si Serafim. Patagana ang sakiran! Naana si Serafim. Patagana ang sakiran, Basti! Patagana sa kanan, Basti. Basta paragana ang sakinan! Ngano namatay man ang makina, Basti. Wa ko mahibaw. Wa ko mahibaw nga nung namatay ang makina. Pandaraw, balik! Dali! Si Serafim, namatay ang makina. Sibog diha, Basti! Sibog! Ah, dili na mo andar ang sakiran, Serafim. Sibog dali! Basti! Anong di man mo andar kini helikopter? Serafim! Lucirum, di na mo andar ang helikopter. Susihang tangke ni helicopter. Nikom! Ha? Lucirum, gipuslutan og tuyo ang tangke sa helikopter. Ah! Giila na mo! Di kahot nagtaktika si Serafim. Ingon gyud siya anak si Serafim. Pero nagsige siyang dagan. Nagsige siyang pakita sa iyang pagtalaw! Dili, dili, Lucerong. Gordo! Wa ko niya patsyan kasultihan ka kung nako ani. Wa siya mutanaw. Iya unang ipaimutang sa luwas nga pagkabutang ang pipila niya ka mga linuwas. Una mo magtigis katapusang kamatayon. Lucirum. Ngano nag-urong man sila dinhi sa ubos? Ngano wa man nila gugda sa sila si Serafim? So siya nikom. Una na ko sila pabagahon aning akong kamot. Lucirum, may gikuptan sila mga kable sa mga makina sa sakyanan. Nanimaho usab ang palibot og gasolina. Nagpasabot nga gipangguba usab ni Serafim ang mga makina sa mga sakyanan. Ug aron yun pagsiguro nga di sila masundan, gibuslutan gyapon ni Serafim ang mga tangke sa sakyanan. Serafim! Nazario, Crisula, ganina raming giuhaw. Serafim, nakadungog ka ba nila ni Doria? Serafim? Ipalihog kog ingon ni Doria. Kinsa nakatultol sa dapit nga dunay mainom nga tubig, Crisula? Nang Doria, kinsa nakatultol ninyo nga may tubig nga mainom? Ako! Nakatultol ko, Serafim. Di dapita, Basti. Di na layo gikan dinhi. Ingnon ko lang ikaw kung asa ta mohunong. Ora kining dapita. Pangambak na kamo. Kahit tubig sa suhod anang giabandona nga kananan. Anha diya mag-imnanan ang sama nato. Makuha akong tubig aron makainom mo, Serafim. Dinhi lang mo, Crisula. Basti. Serafim. Nahibong ko ganiya, Basti. Sa akong pag-abot sa ubos. Ganong kalit lang namatay ang makina sa sakinan. Hasta ko nahibong. Gipaandar na kog balik apan wa na gyud mo andar. Nganong miandar man dayon dihang ako na mipaandar ni. Serafim. Basti. Unsa may sa atong mga kauban diha nimo? Serafim. Bisan ako niya itong higayon na, gibati og kahibong, ug may namatngunan kong gamay ni Basti. Dili na may mutang ang iyang mga mata. Magsige na kanig pasiplat ni bisan kinsa namo. Apan tingali, una nang nahibuong ug nagduda si Serafim sa usa namo kakauban. Nunti palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez. Director, Algin Abakita. Spinner, Nelson Tantano. Recording Engineer, Aquiles Hesem. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.